Day 77 na sa atong quarantine diri sa General Santos City, diri sa atong Dakbayan, diri sa atong Naso, diri sa atong Lungsod, diri sa General Santos City. Day 77 na atong quarantine. Day 77 na butod na kaayo ko. Day 77 of quarantine na nato diri sa General Santos City. That's right. March 15, sugod pa nga nagsarado ang nasod og nagpamabilin dito sa ilang mga kinaiyang balay ang mga katawahanan. So good og May 1 dito na nagubay-ubay og guwas ang mga katawahanan kay na GCQ na ta. Padulngay og June 1 na MGCQ na ta. Kabalo ko nga ang tiil nato katul na kayo mo laag, kabalo ko atong kamot katul na kayo mo palit, kabalo ko atong baba katul na kayo mo kaon, pero kana kaluta na lang sana ha. Dili ta magtinanga, di ta magdinanghag, di ta magpinataka samtang karon nga wa ta kasabot sa atong kahimtang, wa ta kasabot aning virusa ni nga nagsigig libot aning kalibutanan ni. Dili ta magkumpiyansa sa atong palibot no kay wa ta kabalo ang atong katapa di ay kay na COVID na. Kanijong how to's na to nga programa no kay dagan gyud ta mga na-invite nga kaning mga maayo gyud kay mga tawo. Una nato ni si Sam Smith no, sunod dayon di ay nato ni si atong isa pod kakauban no nga ni apil og kaning Asians Got Talent, ug ang ikatulog yun nato nga guest karon no kay sikat gyud kayo ni siya ang kaning nga kanta niya, pero actually dili dayon ni siya kantara, pero nagahatag adunay mensahe nga nakatago dito sa kaniyang gibuhat nga literary artistic piece of beauty, no? So ato jud makita diri kung unsa gyud ang iyang mga tips no, iyang mga tricks sa atong pag-quarantine. Og I'm sure na batian na jud ninyo ni siya sa mga radio station, pero atong una-una nga mga una-una ni nga di ba urog pang-igat-igat man nga kanta, pero dili ni siya pang-igat-igat, no? Ato ni siya studian, makakita makaingon gyud mo hala pang quarantine gyud ay ni para jud ni coronavirus. So ato ni siya pag-studihan no, and let's look at this. Let's start and let's study. Grab your notebooks and grab your utoks and let us go how to quarantine. Mo ni siya mga personal ni siya nga steps nga pwede nato mabuhat no, may mga things that we should be responsible. Maning lamok ka, uy samo kayo at ko kabalo nga nag-collab di ko lamok. Katawa kong manguhod sa joke. Kung kantahon ha para sa inyo ha. I didn't ask for a free ride. As much as possible no, dili ta mag-share og rides. Karon ang gobyerno nato no, gawna-una sila kanang mga estratehiya nga atong pwede gamiton no. Ug ang number 1 nga strategy nga ilang nauna-una is magsugod na ta og bike culture nato diri, and I agree so much nga sige mag-bike ta, no problem. Pero ang problema, ang kaning dalan nato, ang kaning syudad nato, di man gud siya bike friendly. Ubay-ubayon na lang jud nato nino nga samtang wa pay bike lanes, ato i-make ang atong mga dalan safe para sa atong mga kababayan nga mogamit og bike. Kay actually no, maayo kayo ng pagbike kay nga no, samot na ka ng inigtanan ta, bike na. Wa na jud kayo mga accident. Pero kato, it's safer, right? When we just ride our bikes, no? Don't share rides, ride a bike. I only asked you to show me a real good time. Show, pakita. Unsa may ipakita? Good time. Unsa matoy ginatanaw? Kung kinahanglan to good time, stay at home and Netflix and chill. Mujud na itong kinangan buhaton guys samtang karon. Kabalo ko nga daghan na kaayo mo natanaw diya sa Netflix. Edi mag-move on mo sa anime or mag-move on mo sa magbasa mo libro, something nga inyong watch or something that will show you to have a good time, guys. You do that para dili sa ta magguwas-guwas, no? Actually kita nga mga blessed kayo ta nga natay wifi no, natay wifi, natay mga cellphone, samtang ang uban jud nga wag gyud mabuhat no sa ilang sulod sa ilang mga balay. Samtang kita nga mga blessed no, ato jud gamiton ning blessing na nino nga di sa ta magguwas ug mag-contribute aning sa kalisod para mapaspas ug maayo ang atong syudad no. Di na lang sa ta magguwas-guwas, di sa ta maglaag-laag kanang sine no, aso sige magtukod kag sine diri sulod sa imong balay, ipalong ra nang sugay, itabon ra ng bintana. Tama, sine na. I never asked for the rainfall. Kasi naka-experience ani kanana ta sa eskwelahan no, nya mag-istorya ta nya magtalsik atong laway. Nya moingon sila, "Hala, gaulan. Rainfall is equal to our laway." Di ba? Syempre nag-study sila, ana sila nga at first no, ang kaning coronavirus was spread through water vapor, no, aerosol.
ang kaning virus na ana siya sa mga tiny nga water droplets nga pag mag-atsuta or mag-ubutan no dira siya magwas mag-spread. Unsa datong buhaton ana? Magsuot ta og face mask. It's very mandatory for you to wear face masks when you go out of your house because it's unsafe. Siyempre, kinsa may ganahan nga matalsikan taglaway wata kabalo nga nana daytoy coronavirus, magsuot og mask kung magwas og balay, di ba? At least I showed up. You showed me nothing at all. Showed up. Di ba showed up magpakita ta nata dito. Then showed me nothing. So siyempre, ako ra daw ang nipakita, pero katong kauban ako wala nipakita. So what's that? Dapat dili sa ta magtapok-tapok. Kita ra sa usa ang magwas og balay kung kinahanglan ra, no? Or karon tungod kay MGCQ gi-restart siya because of our economy. So at least kung kita ra pud isa or magkita tag uban nga lain no, ato jud ni follow kaning mga standards nato diri nga mag-wear og face mask unya mag social distancing katuro jud importante guys no. Kung magtinabangay jud kita tanan mga General Santos nga mga katawhanan no, kay masigurado jud nato nga dili na makasulod ang kaning coronavirus diri sa atong syudad. Diri sa atong dakbayan. So tama jud na, sakto gyud na no. It's coming down on me. Harder like misery. It's coming down on me. I'm ready, rain on me. Iyang gina-explain paun sa naga-spread ning coronavirus no. It's coming down on me. Mura siya ka ng flu. Ba. Siyempre kay respiratory man na siya so mura gina-characterize na siya under sa IFI. Di ba? Water like misery sa mga waters no kaning mga laway jud nga mag-spread kaning mga talsik laway mga sa hatching ug kaning sa mga ubo sa pag-spread ana no kay kung maka-contract jud ta na kay ma-misery jud ta no miserable. No, and it's coming down on me. I'm ready, rain on me. No, what should tayo mabuhat? Kung makatakod, matakdan jud ta aning coronavirus, ma-ready jud dapat ta. Kay kung di ta ma-ready na, lisod, delikado na para sa atua. Drop out, at least I'm alive. Rain on me, rain, rain, rain on me, rain, rain. I'd rather be drop out, at least I'm alive. Rain on me, rain, rain, rain on me. So kani nga chorus no, makita jud nato nga iya gi-emphasize good ni author nato no nga no di bali na watak di bali dita bala na maglisod ta ning pagsuot-suot natong face mask o pagpuyo diri sa atong mga balay o unsa pa atong mga buhat para di ta matalsikan og kaning mga laway nga dili maayo no kaning mga laway nga mga naay coronavirus anay mga SARS-CoV na SARS coronavirus pero at least di ba mabuhi ta safe ta. No, bala na unsaon nga bala na kapila pa na sila magsigig talsik diha og ilahang mga coronavirus basta kay narata diri sa tong balay ga puyo basta kay ga social distancing ta basta kay ga practice tag hygiene basta kay ga suot tag mask mabuhi gyud ta. Such a beautiful masterpiece. Living in a world where no one's innocent. Ay kay kaning mga tawhanang mga nga wata kabalo no nga asymptomatic na dahil ni sila wadyo ta kabalo nga nanay coronavirus pero wa magugapakita ni wa man sila ginaubo man sila unsa pero naragyapon sila coronavirus mo ni tawag sa ilang mga asymptomatic so we do never know wala jud ta kabalo unless na mass testing. Oh, but at least we try. Please mag-try ta. Bahala na dili jud nato makuha 100% ang kaning mass testing nato. Pero ubay-ubay gyud nato ni siya no nga samtang nga masigurado na gyud nato ang kaning mga tawhanan nato no. Hinahinayon jud nato kay syempre di man ta makaabot sa kaning mga isla-isla nga wa pa jud nato naabtan. Kanis mga bukid-bukid nga wa pa ganin ninyo gitukuran og mga dalan, kanis nga mga barangay-barangay nga wa pa ninyo gibot nga og kuryente. Kabalo ko nga tungod sa inyong tungod kay lisod jud sila adtuan dili jud nato na sila mass testing. So syempre kanang sa mga ubay-ubayon na lang jud nato sa katumang kinahanglan na gyud mag-restart no syempre kay nagsige na lang tag quarantine diri tanawa ang economy sa Pilipinas naghagbong na muna ang ato jud ni siya i-try no ang pag mass testing. Gotta live my truth, not keep it bottled in. Gina-recognize sa atong author nga bisag kinsa man actually syempre kay we are social beings gusto magyud nato maguwas makighalubilo sa mga tawo gusto nato makig-istorya nila gusto nato mag-spend time with them even with their extended family no normal na jud nga feeling kay tawo ra man ta pero sama sa gingon sa atong author I'd rather be dry but at least I'm alive. Muna siyang atong buhaton mga ka-special no bahala na di ta kalaag. Bahala na napanos na ta diri sa atong sulod sa atong mga balay. Bahala na nabalaw na ta
sa atong mga nakitaan kada adlaw. Pero at least buhi gihapon ta. Ug muna importante. Mo jud ay pinaka-importante sa tanang importante no. Buhi, importante, buhi. If you like this video, please don't forget to leave a like, comment down below your thoughts and then your suggestions. Bisag nagbisaya man ko karon, gibutngan jud nako, ako jud gikalisdan og butngan og Tagalog and also English nga subtitles. Okay, gusto man gud nako nga masabtan ko ninyo. Syempre guys, ang kanang like, subscribes ninyo it's a very good kanang compensation na siya nako kay kapoy jud magbutang og subtitles. So ara jud mo kas kabalo sa kahago sa magbutang og captions or subtitles para lang sa inyo ha. Guys, don't forget to enjoy your life. Magulat na lang gyud tanong kay dili man gyud ni tibuk na to kinabuhi nga maka sinati tagingani. It's a very good lesson for us to take nga life should not be taken for granted and that we should all be careful and we should all be watchful of the decisions that we'll make.